At doon usab sa barangay Subang Dako sa Mandawi City, dawato ng imahe ni Senyor Santo Niño ug Birhen sa Guadalupe sa ipahigayon nga traslasyon karong Enero 18. Samtang mga sakop sa lang sa Highway Patrol Group ang mo-escort ug muhatag og seguridad sa paghatod sa imahin. Si Chona Carion sa report. Sa miaging tuig sa Dan A.S. Fortuna, gidawat sa mga opisyal sa Dakbayan sa Mandawi ang imahe ni Senyor Santo Niño ug sa Birhen sa Guadalupe. Apan karon, balik na usab kini sa barangay Subang Dako ang utlanan sa Dakbayan sa Sugbo ug Mandawi. Gikan sa Subang Dako, moagi ang convoy sa Dan A. Lopez Haina, diretso sa Dan A. Del Rosario, unya mo right turn sa Dan S.B. Cabahog hangtod na sa St. Joseph Shrine. Moabot sa usa ka gatos ka mga traffic enforcers ang ipakatap atul sa traslasyon ug sirad-an ang mga dan nga agian 2 ka oras usa pa maabot ang 2 ka imahin. Apan ablihan raw sab kini dayon human sa traslasyon. Sa tigom nasabutan usab ang paghawk sa imahin ug ang linya anha na sa kilid sa simbahan. Ang linya mag-start sa hawk ari na sa gawas sa gate. So nai-railing sa ibutang padung na sa sod. So ang mo-exit na niya sa simbahan, ari na sila diri sa pikas nga side. Kung facing ka sa St. Joseph Parish, ari na sa left side ang exit niya. So gilahi po na to ang entrance sa vigil or mo-attend sa mass. Gipahibaw usab nga mga sakop na lang sa Highway Patrol Group ang mo-escort sa convoy sa Santo Niño ug sa Birhen sa Guadalupe. Gidid-an na ang mga motorcycle group sa pag-escort. Samtang road security na lang ang papel sa kapulisan sa maong kalihukan. Wa man naman nagibawal na mo assist sila as force multiplier sa kapulisan, pero purely dili na pag direct sa ato ang ruta tungod kay nanadiha ang atong highway patrol. Exclusive na siya, sila ragid mo authorized sa gilid o sa kuan, then sila mo block na sa corner kung doon na may lusot pa or makuan, ilahan na ang tasking. Uban ni Godfrey Rilien, Chona Carion, Balitang Bisdak.